tag Cagayan guys. Ay Balingasag, mauli na sa Balingasag. Gikan diri sa Manolo. Yo dili kayo init karon adlaw. Station sa Manolo. Fire station tayo. Ang pinaka gym dito sa Manolo sad. Gym. Ang plaza, nanindot kayo. O nga simbahan. Okay guys. Ang elementary school sa Manolo Portage. Luwag ka na guys sa Luyon. Ay kuan pang sport sa Luyon. National High School. Luwag sa ni sa Luyo guys. Nagpo na kayo mga establishment. Guys